So welcome back to my channel guys. So kung wala pa ka nakasubscribe, pag-subscribe na ug ayaw kalimot sa pag-hit sa notification bell aron nga ma-update ka, ma-notify ka kung na ako'y mga bag-o nga video nga i-upload sa mga travel, mga kabuang nako sa kinabuhi, sa kauwihan sa akong kinabuhi. Ug ayaw kalimot nga i-like ug i-share sa imong mga kauban aron nga malingaw pud sila. So ang atong i-vlog karon kay lain ang akong nahunahunan nga dugay na nako gisulat mga signs nga padulong Namo Magbulag. Mga signs nga feel nimo wala siya gana sa imo ha. Mga signs nga naa na siya lain. Mga signs nga wala na siya gusto sa imo ha. So ang number 1, sige na siya pangita o bikil sa imuha. Kana nga time, sige na siya pangita gani. Ang ikaduha, kung magselos ka, masuko siya imbis nga lambingon ka. Lambing paday ka. Kana ang time nga isag magselos na ka, kana siya kauban lain, na ika-chat lain. Imbis nga lambingon kaniya, masuko naman noon siya. Kaya nga no, wala na gani siya gusto sa imo ha. Napulan gani siya sa imo ha. So mo na ang ayaw nag-asa sa iya ha. Sabot ka. So nang number 3, sige na lang siya sin zone. Ang mga reply niya mugbo na kaayo. Kabalo ka kung unsay reply niya. Okay. Okay. O. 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 Si na lang pod. Maanang mga reply niya. Kung ano siya ganahi sa imo sabot ka. Kung ayaw na sige chat. Pangita naglain. So ang ika-upat, daga na siya alipay, daga na siya og rason or excuses. Huwag mo ingon ka nga loves, babe, honey, mula agta, maingon na siya ay na ako'y module, na ako'y trabaho, mula kami ni mama karon, wala kami ni papa karon na ami outing sa akong classmate or barkada ba. Na ang dili na ka priority niya. Daghan na kayo siya alibay. Daghan na kayo excuses. Kay lagi dili niya gusto nga makig-uban sa imuha. Sabot ka. So ang ikalima, perme na lang ikaw ang mag-adjust. Perme na lang ikaw ang mag-giveaway. Perme ikaw masabot. Unsa na puzzle, ikaw masabot. Module, sabton. Unsa man mo, mga bata nga sabton, ikabasa. Mao na nga kini nga sign. Kay kabalo naman ka. Naka-feel naman ka nga, feel nimo nga ikaw na lang permintik na adjust. Ikaw na lang perminti ang mo giveaway. Bisag sala niya ikaw magsorry. Mana quits na inyong relasyon, padulong na dyan yung magbulag. Sumao na to ang mga signs na padulong na magbulag. 5 lang akong gipili.
para naapay sunod. Para abangan ninyo. Ayaw kalimot sa pag-subscribe, pag-like ug comment kung unsay gusto ninyo nga ipa-vlog sa ako o gusto mo pa shoutout, please leave na comment section para ma-shoutout ka mo sunod nga video.